Hello mga kaigsunan, kumusta kamong tanan? Kini si Pastor John C. Dinhi sa atong YouTube channel. Welcome kamong tanan aron nga padayon natong pamalandungan ang pulong sa Ginoo nga gahatag kanato og kinabuhi, naghatag kanato kusog o naghatag kanato nga makapadayon kita sa pag-ila sa Ginoo. Dato niagi naghisgot kita sa atong pagsugid sa atong mga sala, no? Karon maghisgot na pud usab kita sa mga saad sa Ginoo. Duna ba kitay nasaad? Duna ba kitay na promise, no? Kay kasagaran na ba mosaad kita ah mostly makalimtan nato atong mga saad, dili nato matuman. No kay sa dihang musaad ta o lauman ba nako ang imong saad? Usahay mingon ta laumi, pero usahay nakapag-uol kay dili natuman ang mga saad. Ilabi na mga ulitawo, no? Sa mga kalalakinan sa dihang manguyab, no? Na sila yung magustuhan. Daghang kayong mga saad. Mingon pa kabuuton ko ang bulan para kanimo lamang kaanyag mo kaayo. So usahay daghang kitag mga saad, daghang kitang mga gusto nga i-promise, gustong ipaabot, no? Apan usahay wala na ang saad, nawala na, nangaguba na, nangahimo na nga dili maayo nga mga saad. So sa kinabuhi nato kinsa may nagsaad nga dili gayud mukawang, dili gayud makawang nga mga saad kundili iya gayong ginatuman. Walay labaw nga atong mahibaw-an nga ang saad dili kay matupngan, mao ang atong Ginoong Hesus Kristo, ang atong Ginoong Hesus, ang atong Ginoong Dios nga nagasaad kanato sa kinabuhing walay katapusan, sa atong pagdawat nga nagasaad kanato nga maghatag kanato kahayag sa atong kinabuhi. Nagasaad kanato nga kita pagaluwason, nagasaad kanato nga kita dili gayud niya pasagdan bisan pa sa katapusan sa kalibutan. Kana nga mga saad ang atong pagalauman og tagaan natong pagtagad niining atong mga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mga kisuonan, magaampo kita sa atong pagsugod. Langit nung Amahan, nagadayeg kami, nagapasudungog kanimo. Niining kahigayunan, niduol kami aron nga itaas ang imong ngalan. Pasaylua kami sa among mga sala ug kalapasan. Tinuod gayud Ginoo nga daotan kami ug pulo kami sa sala. Lamdagi nga munahuna ug tuguti nga ikaw magauban kanamo. Pasaylua kami sa among mga sala ug ipasaylo namo ang mga tawong nakasala kanamo. Ang mga tawong nagplano og daotan kanamo Ginoo, ilikay kami labi na niining malisud nga panahon nga ang mga katawhan na naa sa kalibog silang pangunahuna. Panahon nga ang mga katawhan anaa sa mga kagulanan, kagutom ug mga kasakit. Ginoong Dios, ikaw ug ikaw lamang ang among gisandigan. Tugutan mo Ginoo imong mga pulong mohari, mupuno sa among kasing-kasing para mas mailhan ka namo ug lauman namo ang imong dili gayud makawang nga mga saad. Nagsaad ikaw sa kaluwasan, nagsaad ikaw sa kalampusan, nagsaad ikaw Ginoo nga dili mo kami biyaan pasagdan niining mga malisud nga panahon. Salamat balahang Espiritu nga imo kami gabayan, makisulti ka kanamo ug imo gayud nga ubanan ang among mga pagtuon karon. Dalaygon ang imong ngalan. Amen. Karon mga kaigsuonan, ani kita sa atong pagabasa sa pulong sa Ginoo nga ato makita sa sulat sa Hebreo nga ato ang pagapamalandungan diha kita sa Hebrews chapter 6 verse 13 to verse verse 20, no? Hebreo kapitulo 6 versikulo 13 ngadto sa 20. Mao kini ato ang tagaan o pagtagad ng pulong sa Ginoo. Itong basahon ang pulong sa Ginoo.
Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad, kay wala nay labaw pa kaniya. Gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Miingon siya, isaad ko kanimo nga panalanginan ko ikaw ug tagaan og daghang kaliwat. Nagpailob si Abraham ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung labaw kaniya ug ang panumpa maoy pag gamiton niya ang ngalan labaw kaniya ug ang pagpanumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis. Buot tinawon pag-ayo sa Dios alang kaniya nga mudawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini gipanumpaan niya ang iyang saad. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ug ang Dios dili mamakak. Busa kita makabaton og kasiguruhan uban kaniya na dasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Gihuptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi. Siguro kini kasaligan, milahos kini sa tabil sa langitnong templo sa kinasulurang alampuanan. Naguna pagsulod si Jesus didto alang tungod kanato. Nahimo siyang pangulong pari tungod sa hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkahari o sa pagkapari ni Melkisedek, sa pagkapari ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoong Dios nga atong pamalandungan. Mga kaigsunan, nasayod kita nga sa daang tugon, ang Ginoo musaad. Nagsaad siya, ingon gani po ang Ginoo kay Joshua, lakaw kay ubanan ko ikaw, dili ko ikaw pasagdan. Ningon ang Ginoo kay Moses, lakaw kay dili ko ikaw pasagdan. Ang Ginoo musaad kay siya ang Dios sa iyang ngalan, wala nay labaw pa. Munang gi-explain diri kung musaad kita, mingon kita gamito nato ang mga ngalan nga labaw sa ato kay gusto ta nga i-prove nato ang atong mga saad. Sige, lauman. Ako sa akong pagkatawo, dili kay ko mo promise, di kay ko mo saad. Kay galisod ko nga kung di na ako matuman ang akong saad. O kung nisulti ka, o tinuod kita nga tao, natay gitawag og word, saad nga atong ginatumdan. Ginatumdan nato nga saad nga atong tumanon, atong mapaabot, atong mapakita nga tinuod kita sa atong mga pulong. Nagpakita nga doon na kitay virtue, doon na kitay kamatuuran. Ni-commit kita ni ana. Dinhi, gipakita sa pulong sa Dios nga si Abraham sa pagsaad sa Dios kang Abraham, gisaaran sa Dios. So, gisaad sa Dios kay Abraham, di ba? Ingon ang Dios nga himuon ko ikaw amahan sa tanang mga nasod. Pero ang sabad akong problema, di ba? Naay akong problema. Dakong problema dili man, barin man, di man magkaanak, si Sarah. Barin man siya, naa siya problema, di siya magkaanak. So, pero nisaad ang Diyos kay Abraham. Hantod na pila na, tigulang na sila. Mismo si Sarah, medyo nag-alanganin siya sa saad sa Diyos. Muna nga, agkatong iya ang helper, katabang niya, iya na lang gihintulutan nga magkaanak si Abraham sa ni Hagar, nga iya ang helper. So, sa nahitabo, nagkaanak si Hagar, nagkaanak si Hagar, si Ismael. Kaya mo na itong ginaingon nga ang mga igsuunang mga Muslim, o bang mga pagtuo nga mao na si Ismael ang ilaang descendant.
So diha nato makita nga nahimo siya si Ismael illegitimate son sumala sa pulong sa Ginoo. Kay dili man gid mao ang gisaad sa Dios. So mao to nga nagduha-duha sila pero bisan sa edad no ni Sarah niadto ang anghel nga manamungkod ka, magkaanak ka. So ni hilom lang nga naka-smile, nakatawa si Sarah no kay di siya katuo. Di siya katuo nga mahitabo gayud na kay wala siya musalig pag-ayo nga ang yang bana si Abraham gisaaran gayud sa Dios nga mahimo nga amahan sa mga nasod. Lisod no kung dili gid mo makuan kay sa pagkatawhono nato makaingon ta nga matuman magigkaan ni Ginoo. Matuman ba gyud? Pero ang Ginoo mo nagitawag nga unchanging. Dili siya mausub. Dili siya mausub, no? Ang unahuna sa Dios di pareha sa atong unahuna. Nga maubsanon dali ta mausub sa atong unahuna, murag panahon ba nga magausub-usub, ulan, init, no? Dali kay mausub-usub ang atong mga desisyon. Daghang kay tang mga tinguha, mga desisyon. Pero ang Dios kumusaad siya, maplano siya para sa itong kinabuhi, dili gayud kana mausab. Wow, dili gayud mausab. So, unsa may nahitabo, tigulang na si Sarah pero nahitabo gayud. Ni mabdo si Sarah og unsa may lang naanak. Mao to nga nagkaanak si Sarah og si Abraham. Og ang ilaang mao to ang ilang anak nga natawo ang ilang anak nga maoy gisaad sa Dios nga matuman gayud nakaanak si Sarah, nagkaanak sila ug kadto ang ilang anak maoy sinugdanan sa descendant no? sa taas nga sinugdanan sa mga Israelita, sa mga katawan sa Dios. Diri nato makita mga kaigsuunan nga kung ang Dios mo saad para kanimo sa imong pamilya, sa imong kinabuhi, ang saad sa Dios kalauman. Kay dili kaduha-duhaan ang saad sa Dios. Ang saad sa Dios kasaligan, ang saad sa Dios kalauman. Bisan maggunob man ang kalibutan, ang saad sa Dios saligan. Na bisan usa mahitabo sa kinabuhi, ang saad sa Dios saligan, ang saad sa Dios lauman sa atong kinabuhi. Pagkanindot nga saad sa Ginoo. Kay ingon diri nagpailob si Abraham ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung ang tawo manumpa, gamito niya ang ngalan labaw kaniya. Ang manumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis. Buo tinawon pag-ayo sa Dios alang kaniya nga mudawat sa iyang gisaad, dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Kay nganuman tungod niini gipanumpaan niya ang iyang saad. Verse 18, mao kini ang duha ka butang nga dili mausab sa Dios. Nganong dili kaduha-duhaan ang saad sa Dios? Nganong malauman ang saad sa Dios sa atong kinabuhi kay dunay duha ka butang nga nagpaila sa Dios. Dili mausab ang Dios, dili siya mausab, di siya mag-change. Kita lay mausab, kita lay mo try og usub sa mga pulong sa Dios, sa atong mga interpretasyon. Pero ang kamatuoran, ang pulong sa Dios dili gayud mausab. No, ang iyong padiri, mao kini ang duha, ang Dios dili mausab ug ang Dios dili mamakak. Dili siya mamakak. There is no lies. Walay pagpamakak sa Dios. Kung siya musaad, kung atong Ginoong Hesukristo ni saad kanato kinabuhing walay katapusan sa atong pagdawat o pagtuo kaniya, kinabuhi human sa kamatayon, sa atong lawas, sa atong pagkabanhaw, ang saad niya kasaligan,
ug kalauman labaw sa tanan. Mao kanay angay natong makita, angay natong sandigan. Busa kita nakabaton sa kasiguruhan, uban kaniya na dasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa atong paglaom. Agmalig-on kita sa atong pag-alagad, pagkanindot nga duna kay gisaligan nga saad sa Dios. Pagkanindot nga ang promise sa Dios dili gayud makawang, dili gayud mahanaw. Bisan niini malisud nga panahon, malisud nga higayon sa kinabuhi, nga niingon na Dios dili kaniya biyaan upasagdan, dili kaniya biyaan, kay ang atong paglaom ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi, sigurado kini og kasaligan. Pagkanindot ang atong paglaom nga nakaangkla dili sa mga bahandi nining kalibutan, dili sa mga butang nga mahanaw, kundili diha sa mga saad sa Ginoo, kundili diha sa mga tuyo sa Ginoo, kundili diha sa mga gisaad sa Ginoo kanato. Diba ningon ang Ginoo nga ang Dios kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug kinsa katong mutuo sa iyang bugtong anak, ang kinsa kay Hesukristo, dili malaglag, sabot dili maimpierno, dili masilutan, kundili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Dunay kinabuhing walay katapusan sa mga taong mosalig sa Dios. Na bisan usa ka ito mga atong sala, nakita sa mga bisyo, nakita sa mga kasakit, nakita sa mga kaluya, sa diyang ihatag nato, isugid nato, isulti nato sa Dios. Dunay kalampusan, dunay kagawasan, dunay kadaugan. No, sa atong kinabuhi nga nakaangkla sa Dios, nakaangkla duna gayoy kalampusan. Siguro kini nga kasaligan milahos kini sa tabil sa langitnong templo sa kinasulurang alampuanan. Nagpasabot kini nga nilahos kini sa langitnong templo sa kasulurang alampuanan. Kay nganuman sa naguna pagsulod kinsa ang atong Ginoong Hesukristo didto tungod kanato. Dala ang iyang kaugalingong dugo, ang iyang pagkamatay sa cross. Siya ang pangulong pari, wala na ilabaw pa nga pari undili si Kristo. Siya ang pastor sa kinabuhi sa linya ni Melkisedek. Mao na nga duna kitay pastor, duna kitay magbalantay, duna kitay Kristo nga nisulod, nga nagaandam. Di ba ningon natong Ginoong Hesukristo sa yaang mga apostolis og kanato, ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kaguon, kay sa balay sa akong amahan dunay mga mansion, dunay dapit nga iandam ko alang kaninyo. Moadto ako dito maguna aron nga andaman ko kamo og mga lugar para kaninyo. So mga kaigsuunan, kung ano naman kamoy kagulanan sa iyong kinabuhi, nawalaan makapaglaom, gusto na kamo surrender, tapuson yung kinabuhi, ayaw. Yung mga kalisdaanan, laumi ang saad sa Diyos. Kaya siya ang makapanalangin kanimo. Siya ang makaluwas sa imong kinabuhi. Siya ang nagdunay kamaturan. Susiha ang pulong sa Ginoo. Pangutana, kinsa ang atong Ginoong Hesukristo. Subaya siya, dawata siya sa imong kinabuhi. Ilhas siya sa imong kinabuhi, sigurado gayud nga dunay kaluwasan kanimo. Ug matinud-anon sa imong pagtuo. Bisan man ang kalibutan di na motuo sa Dios. Bisan man ang kalibutan magkagubot na. Ang saad sa Dios dili gayud mahanaw. Ang saad sa Dios lauman. Ang saad sa Dios dunay kasiguruhan. Ang saad sa Dios dili gayud kaduha-duhaan. Ayaw pagduha-duha sa mga saad sa Dios sa atong mga kinabuhi. Magaampo kita
Ginoong Dios, nilaom kami sa imong mga saan. Pasaylua kami sa among mga sala, Ginoo, kung kami maduha-duhaon. Usahay nawalan kami paglaom, nawalan kami og tinguha. Panikaw lamang ang Dios ang matuod namong sandiganan. Ining kahigayunan, Ginoo, nituo kami, Ginoong Hesus, nga ikaw ang anak sa Dios, ikaw nalansang namatay sa cross. Gidawat ko ikaw nga Ginoo sa akong kinabuhi. Maghari ka, balaang espiritu, giyahi ug tudloi ako aron nga mas musamot pa ang akong pagsalig pagtuo kanimo. Salamat o Dios sa imong gugma, salamat o Dios sa imong kaayo, kanimo ang pasidungog o pagdayeg sa walay katapusan sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Dalaygo na Dios, salamat kaninyong tanan.